Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Ini nga video atong pagreakan ang ilang naibag-uhay pagod nga gi-upload bali sa France Rhythm nga kanta. Cover song bali nila. Ang title mo ang California King Bed. Ato ning tanawon karon atong pagreakan kung sa ilang bago kung unsa gid ni nga version po nila. Okay? Sige, pag-expect mo na ato ning putol-putulon para hibaw na ka para mutuman ta sa mga rules and regulation ni YouTube. Ilang palisiya ni YouTube na pwede na makapiright. Okay? Sige. Pa natin may laing gihuwat, magsugod na ta. Isa day. So, bandihan nga tanaw ng mga babago. Subscribe na mo kung ganahan mo ingon ani ng mga content para ma-update ka sa sunod mga video nga itong i-upload. I-hit ang notification bell para tanan ng mga video ma-notify ka ni YouTube. I-like na lang po para i-recommenda sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ani nga video. Okay? Sige. Magsugod na ta. Intro sa okay. Sugod na ta. Balibag-o na nila. Chest to chest, nose to nose, palm to palm, we were always just that close. Wrist to wrist, toe to toe, listed felt. Gwapo gid basta si Chara nga ingon aning nga mga kanta. Indot gid kay paminawon. Basta binag-o ng mga kanta. Just like the inside of a rose. So how come when I reach on my fingers, it seems like more than distance between us. In this California keeping, we're 10,000 miles apart. I've been California wishing. Grabe gid no. Ako nagig kay si Chara gid sa iyang tingog gid kung unsa ang iyang ko gid nga ba. Kanang genre nga bali nga anon pagkantahon niya. Hibaw na gid siya. Kung nindot kayo kay mismo karon no iyang ipakita nga i-control niya iyang tingog. Nindot kayo di ba? Ipadayon ta. All these stars for your heart, for me, my California king. Eye to eye, cheek to cheek, Okay. side by side, you sleeping next to me, arm in arm, dusk to dawn, with the curtains drawn. Last night on T-sheets. So how come when I reach on my fingers, it seems like more the distance between us. In this California keeping, waiting down. Grabe po ni sila no. Sila raduha o. Murag kasinabot ni sila og kanang unsay pangkantahon gintayon sa ikuan kasi si Chin Bali ay bawa man mo gitara unsay gusto ni Char gitaro ni kuan pagka-team sila kasi naabot din sila no. Miles apart, I've been California wishing on these stars for your heart, for me, my California king. Just when I felt like giving up on us, you
turned Katawa ra around, ba? gave me one last Katawaan na touch lagi. that made everything feel better. And even then my eyes got wetter, so confused when I Murag atong makita sa ila ba nga wala bali sila murag nagkanta-kanta ra bali. Nang susama ra gud sa ato nga kanang magtipok-tipok gali nga way mga lingaw, magkanta-kanta. Murag yung ani ra gihapon nga dating sunod ila lang gi-record, di ba? Nindot kayo. ask you if you love me, but I don't wanna seem so weak, baby. I've been California dreaming. Oo. In this California keeping, waiting Grabe nga kontrolo. 1,000 miles apart. I've been California wishing all these stars for your heart, for Okay me, kayo. my California king. Mhm. Okay kayo nga kuan, okay. Okay. Nindot gihapon nga version kahapon karon. California King Bid bali nindot kayo. Karon nga kanta murag makaana gid ko nga ka-char gid. Yun ani gid iyang mga genre gid nindot kayo kanang mga binag-ugali. Mao gini dapat kang char nindot kayo. Sulod kay si Chin nakasinabot pud sila ni Chin ug si Char nga kini amay akong kantahon mo ana si kintahay si Char kang Chin kintahay. Kaya ni kuan Chin pagka gitaron. Master kaya nakahibaw na naon si mga kuan tanawag ng hinawiran sa gitara o sa paggamit sa mga chords o di ba broken chords na gipanggamit. Nindot kayo. Nakakuan gid sila. Master na gina nila nga kuan nang bali Char yung anak gid ang iyang kanta mao naging bagay sa iya. Si Chin back up si Chin karon nga kanta, di ba? Nindot kayo. Kaana lagi ko nga grabe. Wa man tingi kahibaw ilang ginikanan ani nag-upload sila ani sa video ani murag gabi man ni sila nagkuan murag tung niaging gabi no pila ning kuan gi-post bali. Yung nana ba nga si Francis si Francis diya di butang daw sila kakahibaw nga record na day sila gi-upload na po din nila sa ikuan, di ba? Mura nag-practice sunod pagkakuan ilang gitestingan tuloy-tuloy sige mao na ni upload din nila sa YouTube pag maayo na, di ba? Mura ra sila nagkanta-kanta nga murag normal lang nga nag-jamming ba, di ba? Nindot kayo. Sana gid nga grabe ka talented ng mga tawhana gid mga bata. Grabe gid. Asa pa man ni sila. Aman gid para ma-discover gini o makakuan gini sila. Adtunas mga kuan. Di ba? Dapat na ni sila album. Mao gini akong permintikon sa ila. Nindot kayo mga talented kayo. Di ba? Unsa inyo kasultian sa atong video karon. Di ba nindot kayo? I-comment ninyo sa comment section. Kuan kung unsa pa yung mga kanta. Kaya ang uban na to nga katong gi-request sa katong niagi ato nang anam-anamon ug pang kuan may atong paghimaog reaction. Anam-anam na nako din na namang uban ato nang nakuanan ato na pong ato lang isunod-sunod. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Pero sa mga bag-o diha nga nitanaw ani wala pa naka-subscribe. Subscribe na mo. Hit ang notification bell para updated ka sa mga video nga atong i-upload sa sunod. Okay? I-like na lang pod. Kaya rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao. Wala pa makatanaw ani. Okay? Sige. Kaya naman. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.